أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وبه نستعين وعليه نتوكل. يا ربي لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mga pagaryami, mga bubayami, tamatarakanwa, mga pinugay sadar, kapakaya tiru na ka nagyang kaiyak, kaya pakambubar at pagwatan sang kaiyak kalilimudo agama. Na isad na kung mga oras tanwa, sumya bitar kita nuwa ukor amalanag untuk mamatiya. Kapakaya tiru na ka nagyang kaya oras sa kapapantagan na kita no, na isad na kubulawan ko mga oras asumiyag ito kita no kung kapapaginitaw tanong sa diyang kaya dunia. Sabab sa kapapadala tanong sa diyang kaya kalilimud agama. Da apantag akya pakambuban at kabuat tanong siya makalimpuun. Sa kampugitan sa usayan rayagan ko na katir Allah na katir Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Isa na namya kalala ni pupunalamatanu ko Allah kakagiya ayakiad na niyan kita nuna si itanun yan ini tapi abilaman ko mga manusia aya katawanakan isa apin biyo-biyotan wallah madin na manusia. Akan naman di kegagawan ada ng tanong niya na si tanong niya itapi. Kung mga maranaranap si sagyang kaayakan doon na maranaranap si sagyang kaayakan doon. Nakagagay ni wallah. Maana ada ng kanyan nasikan yan itapi kung mga sta ko kanudan nasikan yan itapi. Kung mga paulit-ulit si sagyang kaayakan doon. Nakagaganan wallah. Nailaman kaayakiad na niya na manusia. Na liw pa nakukiad na niyan ka manusia. Nasikan niyan piya kasimpur. Kung bula ano kasakaan niya tagat-tagat na muslim. Kakanap manuman di kagagawan na ada ng kanya na manusia. Ugay na niya mapaginay na ka na niya mapagama ka na Yahudi. Udi na Kristiyan. Apol. Ang takat na klase niya nakato. Nakagagawan na. Na ilaman kaya kiat na niyan makana sa ikan niyan inapadabilangan ako mga muslim agyang kaya muslim na isa akala yan yarga si Allah na mi'alo yung Nabi sallallahu alaihi wasallam lahad mo dunia aisaru inda Allah min qatlil muslim bigayri haqqin mata natigu Nabi katumun wallah ayamat yung kata ayami kayang pernah sa dunia andisa bu ayam matay na sakataw ang muslim akan berbahagia sama na namiya gede maka sakataw ka muslim na tumun wallah di sa dunia gusto mapapadadamun akin na rin miya kalan amin pupunalamat ka ng wallah kau paman yan kaya kiat na kita ng wallah nasitan nun yan ini tapi kumawatawa miya mangungkir mga tawa matayran makailain at tangilayran makanag inauna da abali akaw yub-yub kumagatos rabon kapaka magatos tano rabon nakaano malupag bulu-bulu
Bala buah manusia ini ya ikubaya matai. Apa ya sakno bagi siya ko ni di pasi. Lagi-lagi kedua ya. Taman sasuan dan akhirnya teman yang nama tak ada sekitar ada berkita nu kubaya matai. Dia pernah kena kita nu apa pelai matai. Inu tabu di utama bupetri. Oh ya katigina tu mengusuk kapatai. Kenan. Ai bali area kau yang uya gamaga tu seragu namai kamu ayak kuri ku manusia lagi yang kutu kasiksaan san ku neraka jahannam. Akasiksaan nan ayah besau nu mga lukas tanu namaron dan susalapis na belum pekebui seisa pada kadita marau. Da ke isa bu kami nutu sabang asan ipamapi agi dawaka. Kawad na magdam kau na isa buka sigunto. Abaru na pakapi agi nawakan na kana ubakan narakaan. Na ini berlaun wala suka surgaan. Alamun magbuka pipi agi nawa. Kawad na magbuka magdam kau na isa buka sigunda. Awi da akal rata agi nawa na kana uba surga. Kinan yang taputano. Ay bali ako wiyib ko dunia. Amay ka ba ay kuri ko manusia lagi ang kota kasiksa ang kukubo. Itu ada. Yan. Nah, miapa na naman tanu sa biyang gaya kalilimud apan kami sa biyang kota muria tau tanu di tanu pa kalilipat na pada iko examination wallah. Program niya na ko kapag tau tanu si biyang gaya dunia. So Nabi sallallahu alaihi wasallam na ayat Peter iyan natigina ida ahabba qawman ibtalahu kira atibu nabi ya kebubayaan wala so pagtaw na tiubo niya siran pagiksamin siran wala lagi dala no kapakapupan tago estudyante tago sumaestra murid tago su ustad ay gira ada kebubayaan no maestra imbagay niyan ag pamamagayan ako estudyante na nagread na di na nung dire ka na magay o didaan makaukit sa examination. Yeah. Pag-examine ng tanong ko Allah na tanong ng tanong agyang kaya kapapakataling mo examination Allah kasi pagpisaw Allah ko kalakay para tiyaya sadin sa katindin o paratiyan kapwad na nagyuti kapanad na bukas sakit na kalagang ay examination na pakaw maraka lagi dumabuka pag eskwela sadin sa kala kay gradu nagyuti kalagang na examination na ibagay ka at yung pamakabaka dun bagi sa examination na saka naliga di college na aya inibagay ka examination na ibagay examination ko elementary nabaga dun pipiroti Agi malibod si pagpisa o kala kay grado nalagi daya sadin sa kasakit akyag damang kasagyang ko ta examination ra ka wala nagito aki katindi para tiga wala agyan na nilalayon tanong di pamangaling wala ya Allah na pangalan na merka uba kaming katiubaan na ayat tiubaan na kami uba kaming kapag eksamina na ayat eksamina na kami nagyong ko ta diyong ka kagagaw para tiya miserka nah, andai kapakat talingo mo examination wala na ugyang kaya manusia akyat talingo mo na examin wala na aya kasabutitan ro na ki answeran yan su examination wala min bulalan sa kya pakapantang yan na kya pakasabarian na siniguro Rasulullah sallallahu alaihi wasallam abagi aniran ad yung putwa kasusuat wala upman yang kaya kita lingkungan examination ada maka answer kakang buma pada dalam dunia ada di pagi study kami turug sa turuga panganting na suminigun sa singa baos ya katalingo mo lagi yang kaya examination wala na danian sabuta nami guminan pianang katalian sukat na niyan niya kataling umapu sa lakawan na minitawag na baraka pupungasas pagiwataan na ka pagaring ka wata ka tiyari mawala ayan yung sadya pa kauma
Nyala kau niya kaya kenapa si mapuro akan utah guru mabati pinaudo. Na obo yang apa magu popot. Magu ketemu mati. Dito na awa inga. Andi kami dia balik usah dia pedina sama itu. Ini. Hadi itu benar. Nataru samanya kuleting. Aida wati ini ya Allah. Kiara-rawan kami. Tumwa tigina yang nyatair kami na sapul wadi yang uta sakatau. Buke buto. Mata ngapa aku gudin makan bisa suara. Naik dah ka. Bilang asapul mai kasapul kan. Kau ya genutu. Tigina di. Ro kakiran bilang masa dari korban. Di karena saya benar. Nah dia nani mga tawa kaya talingong ala exam ini surat ada dia nak answer isu exam. Amya kata talingong kadang yang sabuta. Lagi dutu mikla sabut dan pedeku padian nali pedeku pasayan. Iya. Ingaran tasus senang na denta kurang kahnya. Studi inti mamati nakagi baga sa exam ini surat taman ko. Pakai si ini bagai runa dia sebutan. Waktu ni mana ni? Nah, mabala dia ngota sangat tahu na ba iya di keminan. Kami atai swatayan. Napudo ko dulu. Aida wati ini ya Allah temu asakan nyatai. Adi yang ngota watakan. Kainu sakan ayat ini ya Allah da pernah kata wanakan napangan ko dunia da kan malinu. Nah, ugi mo tawa-tawa na tingin na pamumulo na din kapan ami ko mga pangandakan ko dunia na dali langon nakata ami so pangandakan ko dunia tumo sa kaninya tay di penuto di mamagakan lagi yung mati ya di kan distribusa sulda walay bunia ko maapa agi ang kaya ko rin di ako upisan sobra sa biya ko baka si dunia mili ko tingad duwan tigini Allah di ka bisa degan. Ayah pernah gini dulu yang ukat nila kecablawan. Nagian ni mga tawag ya talingo mana eksaminasyon Allah. Damasuat nagudan ya nakansari dia utak eksaminasyon Allah. Tiang kedua Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mga tawag ya begini dan nagian kutwa ralang itu Allah. Wal iyadu billah. Na ilamang so Nabi sallallahu alaihi wasallam na pitiru yan kaya dua asay adita nudin kebudayaan. Yang kadaya orang Nabi upaman niya nakapangan ng kanaali din ka dinasari dutang ariyan napakikan na kau ngapagudaan yan. Dinyan dinai kebudayaan. Ang kaya dua. Tanang pitiru Nabi dua ditanu kebudayaan. Ani kalau kata sinapnya sana mapaparat yang urusan itu kegubayaan. Antu na unun nakapatayat ibu Nabi. Al maut. Nanti kegubaya matai. Awan namanya usia nakarina satu turatu bunda. Nada ni mana gua pernah bawa gira. Anta unun ni magubaya matai ya baya unian alemanian. Na ya bunda maya usia lima lagi satu turatu bunda di mata tu dia wan salima. Ubasong kata tak berarti kita bawa penting bayar aku salima, kami aku tiarima. Dabar kita rumah budaya matai. Ubay napinter Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Al mautu khairul laka min al fitnah. Suwati Nabi suka pakang gulaw la sa fitnah. Ngaya fitnah atigtan na ayay mama na mga lokos talo na kapakang gulaw la sa piyakayaya. Kapakang gulaw la sa inis na pabangsa nagito ko ni fitna na ayatito patiru na fitna na langon nagalabak asukang galabak ako na diri kay kesuat wala na persa fitna na ya fitno nabi tumwa baka din matay adi sabo ya di gadi manggalabak na fitna tumabon puputay kay sutawa mi gadi pupurat ya adi kau ditiru agi mapia nagi marata kabon ni pupurat. Ya ayah bukan benar mereka matin di dusterti. Mereka matin begini lama ngai mantu ini kekal kasih dusterti. Oke. Dia ngai mengapa garita na mga ay. Napapakalang apa nila na subulo ulan nila na bukan juga manusia ini. Bud
na ki ad madakla tumiupo. Apina ko isa gawi na pula ko si sagyan kaya masiw. Usia tigiyon makaw mi umasurat o mga imay e katiar kanu agia perlu pa nami sakanu. O pakatatana anak ina deb. Wai kamu sila natigin pagkala katiya kana gua sila napagkala kana. Malu iran rakanu kap magisa lugar kakagiyo. Mga pagarikan wirana mga muslim. Tama na tingin sabi ni tunda usisa kira tunda nya pudi on kanu nakanu bumakaw ma. Bud milale mata wa ya au nasi agi si Duterte na dulu sa Malacan yan na suara buah minyo masinam yan lakal kata mata manusia ini. Nagi di ka pernah was makatiulin na din daw ba ka. Ya bud magumi ako kasablaw na mga wata ini. Ngota ta kana isa na ini ka papanigyan na pian lagu din suka kanina. Sulit din ka nagigaga sa mga pulis ka. Nakuha kay Duterte. Ya kada nakaya makan itu kau na tigil di benar. Ya. Nah, tumwatigo nabi abaka din matay. Adi sabaya ganda baka di ka sesuatu Allah. Aya pitru Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, syarrun nasi man tala umruhu wa syar'at amalu. Aya kunna miya karata ikaw yubiyug ko mga tao. Nagyong kaya tawa pagpakatua. Nabi yang kil ka adi na di ka pakang gelebog sa gelebog adi ka sesuatu Allah. Pada miya katu asukara tayan yung daula ipapantagan niya bukan nantan warabul alamin. Nah sama otorita lu kebaya matay. Udi dato usuka patay di suka pakang daula sampai tenang. Aya basono mga lukos tano ay tungwagi abaka di miya rapas. Sa ututan ni aka. Dili kami ni bumano masakit ang pagkatana ini. Tungo agad tigo mga lukos na bakal nga pa sila man ang utot ay naligid ang mataga si Udwa. Pusa wali na di awili akali ang main na yabu pagiw man yan awili akala. Nasiyo lubi yung main na mapita na lumyan lakaw biya ka bakman awili akala man. Nasiyo lubi puman yung main. Niya pitapman biya ka awili akala tigi ang main atau bagay bakal miya rapas. Allahu Rabbi. Benar manuto. Tumwa benar miya rapas amay ka ba iya buah kau yung dunia nasupakiru. Enggak. Atau naik kedua tiga nabi. Adi taruh di kebudayaan. Lagi enggak ya kamar merah al-faqr. Atau ibu besa beli. Atau begini enggak ya manusia. Da amar sauran, da marantia aluman, da kadugawina, da kadudau taman sakya rupawanon. Sadin yang dikam bubaduga sagi yang kaya para ko dunia yang ko dunia. Oke, nama taman ko taman niya. Nayak malapitin ko nabi na di ka pakalilipat ya tumut na giso kamar-mar. Kenapa manubo ini sapar sumapa na bukat ibat na dupakatamo ko isin ako manubot. Aya mataan. Na ubaya ka pakatamo ka na magukito ko di ka baya wala tumu ada. Kandiang kaya ka papadalam ka ko dunia na betad na kasalang ulang wana mapita mapanganang ka na miyata ka lang wana pisusu na namamis na miyata ka lang wana piklas ya ka pipiya ginawa ko dunia na miyagdam ka lang wana kadato na minisang kadra ka amay ka ba ayakurian na ka nasuka na rakaan asokon so naraka wala na isabu ka minutos ak isimbuto no manusia. Tapi mo sa ako nakasibuto. Kailaman ang kontak hindi malik ka buig. Isang nagyang kontak kiyo na watimuga. Kaya soko-soko na simbuto na kao natin buwa. Mato di kagdam ka. Koto ayat mana nagyang kontak ni simbuto na baru din minis somyagod. Ayat po na baru budin makakodupang. Lagi akong buwa kesin tutu manusia kunara ka jahannam sa isa buka segunda. Napaki kuaw no Allah, napaki isyan wala ko mga malaikat yan. Nari manusia ay tama na piagdamang ka kami sa dunia. Ay tama na miyak tama ka kapipia ginawa ko dunia. Natigil na dudun na baka nung katadami. Ngayon no nakagiminising dutu ko naraka. Kata pangingaman nakakasalanguan na mamis bulan tanab Korean yan ay pakauriga ka na anak taka. Nasi isang ko taka-tata mga ko taka na isir kawai kama na kami sa bulan tanab. Tingin na di kinagtaliman kay matunang yakapay-pay tayo. Inan. Nagyaki ang ay dunia ni no, yaka kapakapatakap yung tanong sa niya.
Jangan. Nah, tumwa kiati Nabi suka mermar kaitu apa terutamukan kenapa manubatak manak sambil sumambilat itu mga nabastano amaka ay kagia umay to supat terutamukan kanami kaitu itu apa ipagibistigar kasaluan na mauri kasi sa amam Allah na tungan na yamala masulia o manisar kita malaki na pakaisi sa aluan na mauri. Di nga pa kalilipati po sa sawarwa toto na taman sa kalain ay pagibistigar na kawala. Kami ang kamuayang ako dunia na tingalawas ka. Da lagi di mo pala da din sa mito talo na ka. Da lag sawarwa buat toto. Banga siya may sisisip ko ina na ka. At tika toto ka kan duman na ako puno ko tiyano ina. Da. At itinggalawas sa kanay ano ba na toto ka sawarwa. Nasadun sa mini bubul ka na ipunsa ka ito yan na taman sa kalayan. Ipag-imbistigar na kawala. Ano ko na miya panutun. Sa katawa kawasa, manawasa, miyatay. Alay na di ko kerang mga wata yan. Isa po na iya, kailangan ako wata na mapakapipugan na dagaan yan sa buta wato na yung kita kabala sinagya mayan ang sinayan. Yang mga wata yan, yung sa kutiran na pumurdi din siya mayan ang pukuburian. Namiyan na nawag siran. Ang taon noon, ipumurdi yung kiyama. Sagi ang kaya kuburian, kaso na siya ito gabi. Kau pa makusang kaya sa tanong na niyan masigura doon kaya magatos ang gibu. Ada po na daw. Miya kau mako na kaya mama ayaw ko ganun nakapangintagon. Nakyan ako siya nakapangintagon doon. Tigi na nagisa kanin rawakan. Kaya buat taman nung makadiko sa nakapangintagon miya ropia 5 ko isa kapagpugure sa itagon. Magatos gibu na di nga siguro. Ikaluta kaon mabuti tigi sa pagkutudan na karusang utaw bayama. Nanay no kapag kasi sa ngawang kabua anahusa kung ginawa na karoon 7 gawin na kung tanga sa mo magatos libu tingin sa kanya tumini po na tiyang ulang dapat kagi ako na makahumagi ang kaya malaikat wala mag-imbestigar kumiyatay na lipas yan sumiyatay na penaro siya ginto at tingin na nabasak nakakauto sumiyatay tingin na di ka pag-isip mo sa kadaan tingin na kayo Tinay pag-imbestigar ako na kadi mo na kaya lipatan yan na mabibitin yan ako tangi daw sa buyang tangi daw pantalo niya mabibitin nun na sa timan na bagsay tabun sa timan na bagsay tabun na ini sumaryaw numalako ang malaikat wallah andun ka kinuha diyan kaya sa bukis sa timan na bagsay tabun andun ka kinuha nagwanto na yung kita kiyakuang kaon nandun ka pagusaran anto na yung pagusaran na kaon kagi tigin na kilikilid niya rak na miya kalida mata ko na miya kakatukon sa tataliat tigin na kaluta ko ni badi mo siting ka na ayabu ini sumaryaw nagyungot sa sawarwa buksay tagun ay da kasagiang kayakaw yung bika po dunia na naman ang ay napastano isumaryar ka nga ay ipising ka nga nagupagili ka na ka ay may ano isang kunta kitab nasukon sumabugba sa alungan gusto mabugba sa gawin napakatimunan na nakadaklian na oras na 24 kauras 24 kauras na uman ni isa kauras na aya ko na pagiginawa sa manusia na magato sa 20 makaginawa uman isa kauras magato sa 20 bilang ang kaini na si normal ka ginawa ubang kabilang di yung kunto ata di na pagkada mo sa asma kami kagengge ni ka ginawa nakanabuat 300 anapas ubang ka pambilang ang utamya lalagwi na sa timani napas kami itu ang bilang kaon so normal ka ginawa na bilang ang kaya kiginawa ka ko isa ka oras na magatus ag 20 kaon makaginawa so piray nampas sa kiginawa ka 20 agupat ka oras sama na 20 agupat ka oras sa ini tungutano na aya ko na kada kalaki ginawang kasan na patang gibuwa telog gatos sa 20 kaon makaginawa natigi ino pa na na dingga pa kalilipat ya fi amamillah si sa hadapan ng Allah na fi kulli nafsin yus'al su'alain uman ni isa ka napas amin inawang ako dunia na pag-isilungon sa dulo uman isa ka napas
Mga bayang-bayanan niya na mga pedina pakai siya. Ya ibn Adam, ayu amalin amaltahu fi waqtil khuruj wa fi waqtil dukhul. Hay buwataan wadam. Antunay ka papantagan na di kang gilabakal. Sang kutwa masakin sangaw na ako napas ka. Nabubiyang kutwa masakil ka ako napas ka. Napas po ginawa di tanong limo wala na di tanong makapas. Patang gibu agu telo gato sabu 20 pa sa ginawa ko 20 agu pat kauras na ayat pakai sisan wala si salungan na mauri na times 2 8,000 agu magato sabu 40 pakai si ibu ko magugas sa alungan na magugas sa gawi na klikli na may ako ng 10 ragun 70 ragun ay taman ang napas amin ginawa nga saya. Kailangan tanong adyong ko talimor kita ni Allah. Nah, giyang kaya makatatali mo margitan no examination niya na tigak. Napaganay ro na kasakitai. Alagi da yamas akapapatay. Naigira ayam yatay na ama udi na ina. Naswata agaganat na ama, gaganat na ina. Na miya kasakit-sakit na kagagandamay ranun sa kya patayo ama, na kya patayo ina. Ang kaino nakagim niya kasensuata sa lagi duwat tamanok. Aan dibudundag kagagawi ini. Kung mga tagawala yung mga turugan tanong, miya da supulupupon. Masakit na kagagandamay ranun. Ugi na masakit kuwata. Na mas sumura, igida ayam yatay. Naswata. Naskita ama, na miya kasakit-sakit na kagagandamay. Ngayon, nakagiyaya mo sa unong mga lokos tanong na sukon suwata na tihayaw mata aunga o puso. Ay tama nakasakit yan igiram yata suwata. Balabo wata ini. Ayaw mo sa unong mga lokos tanong pag na lalong kalalagan. Pagkibubay anak ka ni suwata ka. Tunga na yung masakit. Na inutong masakit na riyak damang kami yata suwata ka. Allahu Rabbi kagiyaya mataan na kagisukatin dulu para tenga ko Allah na tunga na yung malay libil na ayan na nita pangyandra ka na sudin suungaw puso ka tigayaw matang ka na ayan na kabilang nailaman na kayo sa katawa mama tali ako na makabangon sa wala sa katawa ya mama miya ka pangaruma kaya nga ramihan hindi ko kalipat na si Sulay kagi ako na makabangon sa walay. Nami at tiyaw lag na disilan bugan wala sa watay lang ano. Umalis na nakiyakit na sa ginawa niya. Mister, tunay niya rito ni bugan wala sa watata. Tignan dito ulit, misis. Nagmasipo na beneran. Oh, kat programa ini wala. Madakali kalau disita, bener sih kasabab. Tignan di kapun guru masih kan sabab. Sini sebelah. Nah, tinggi na dita sebelah. Kagataman tasan. Dita sedita. Umanis na pesendita niya coba din. Kagataman sata, kagataman tasan. Tinggi na tuloy pulau lang tayo. Magugupat sa mga nitakwala. Kaswala ito mo guys, sawata. Tinggi na way. Niya mga nisiran ko wala. Dahil na tiyari mawala na niya rin si karma niya. Niya rin napakaganda sa kagi ako nakarita si karumanian nadatar kira na reo raya budawan pinakasataw niya tiyawlo na sila bugiwala sa wata niya kakuha sila sa wata iran na di kira din makaigig sa karumani kalbigi mo na rin kaya wata na dahil ipagmunan na tamo ko dunia wata ang kain no so tamo ko ka na makakuha kami sa Montero na makakuha kami sa Inuwa na ano pa na intiro ron Uma nakigawiin na pagkabubasa sa bubaya akaw. Da kaya miyan na namukan sa tao kabada yung sa dayon na pagkumanan sa bubaya yanon. Kadim niya high blood. Ay mata na uman gawin na pagkabubasan sa bubaya akaw. Naswata ka na uman na mapita na pagkumanan sa bubaya kakwat aka. Andit na kay kapanan tingyan sa ilang. Abon na kaama nakitalaw na galing si Minyan. Minyan, ilang ka naman natin ang nakasya manginili. Kaya po ba mga pamangok at tinangkang aduh tingin umiyan kasopan makanit sa kanyan nadatara ka nun nung papapakanak ka rumay Allah Rabbi nagyamot at taraki ubay gilam niya nirbato namin yan nirbato pa sa tarak
abu takau ni di mana rebato. Nasuagi suata dalam una bulu dan ne ka bu boy agauden. Api ada di mga panagu po na ibot ka ilakan naka mo tawat ka. Na kita pernah pengarkan naka suata kana dito sing abugan kisah nga bubuat bakar ngana. Ang na kan say ilakan naka suata. Sunya kamu bawa ta una mo. Nah, dan pamudana tamo. Lagi itu dikira ko bakay bisa ka rumayo. Taman sagi yung kunto ko nawata nakagiyod na malo sumabuta. Niya kasuato malo mi. Niya kasuato malo abi. Naya ko nawaran yan na makiyamaan na lebih ka makinaan. Ay ako na tama nakapakiyamaan yan na igira ko na lumiyan ako siya biniyan. Na umakaw maamagdam yan so talong pa iya biniyan na pupuni ko na api apukun na pagawaan yan sukuniyan na pagalaw niya siya biniyan. Na mau man yan siya biniyan nagiyak siya ng asawa ro sa bubu niya biniyan. Di mamaga ama kulay, abi kulay. Amay kapatid ako ba siya na ama kulay, salad, ama kulay kita. Budi nga suwata ka. Kagi ba mo nga sabi ka? Lang wano di nga dimisil ka jihad, masjid, madrasa, balong, watailu na malaw ni bali, malaw ni katindir suminisil ka nga kung mga wata ka. Ano ni bali? Kagi matan maguna mi ka ba ko siya sasambura ka sopera ka na sa mga wata ka mga pamilya ko na pumatayaw us tigo pumuli siya kaya ko takabu isi di magabu masisal ka na sa mga pamilya niya na sampil sumabi gina na sikon mabusiya mayan na di niya nakatitigran na wata yan ay kagi mo tuba ka ba sa ko so di kiran makaigis sumura sa oraya budawan. Miyasa lang ako na riya mabuba sa alungan na da ako nakipilan na da akibibilan. Tigo ko ni karo man yan abubaya solay. Mister, masih mati na na. Tingnan ko tadun ka nawata ka na din kita. Tingnan ngayon, tingnan na. Dita man napakautoy man to ako tulungan. Na dita man napakagubi. Nabutad na kan suwata ka. Umapululiya ka na ka narilay ako susukat ka. Susukat ka. Tinggal ko ni karuman niyan na dia ko sa susukat. Siya kaya sulay. Dia usah malalakaw banga di katayo din ketiga na watak na ato mabanga ni mamita. Na watakan. Oh. Bangka di sasabuta misisa dia kan naman ketiga sa watakan. O dia kan mailay sa miraot sa kauras. Na ulalakaw ako imanto na dia ko pakaw sa miraot dua kauras. Nakagi aya karuman niyan na iya marapatik. Ay basaw ng mga lokos tano na mga Arab na maratong salihah ba ya bilang ataw na miya kapipi katiru ba gitu ba mo ikira subain na miya nagkasukatiru karumang ka mama ang makasisilay ribat sukatiru yan na sumbugang ka abay sa utol. Ikira ba buhay ribat sukatiru karumang ka abubay kasi ka mambuha mama na sumbugang ka sa pakatiri ng kasukatiru yan kami ribat manusia darba ka ribat darba ka ribat na tikuli karuman yan abubaya na o mister baka di katawiya suwata na andi ka o riyan ng bulo na ayaw buha kita yung na misungit ka kung mariin na pangalan ka ay gda kami ka maurago mula ito na isungit ka ba ayaw gagawin ko naging nabubulkan na ko na mata ka. Oh lalakaw ka. Namanya ka pamimikiran ng musya kayo tigil na benar ka. O buat tigil na wata ka na ina o di makautu, di makagidi, api yang ditanya kan. Dia ko dun pasujukat. At tigil na tino mo buwat tayo, di na ilang punta ka sa kakan. Bang adi kata, ya ipan na benar tanah dia kaya wata ka. Suwag isu ina ama na ayam mata na da ka dudawin na da ka diduduk ka para ko mga wata. Kain waris kita ama ina dita katawan-wan doy gawin yang gebata sa kalabot nagyong kayawata ay magusba si ikom yang kita mo kata. Adi penawata di kapitiruan yang mayan kamala ilan agad siya mayan. Na kagi ako na malalakaw siya kinasulay. Atingin na meses. Malalakaw ako napungin sa na anak daraka ubang karakan di iipatas ri kanitan. Ubang arakan na papakaliwa sa akong pono, katarintikan na lumasaan, kapalipili ka po. Tigap mali ka naman na bubuhay. Inaong sulaim. Ayan na, kay marata na kadaraka, na baka na pataliluan na mata ini.
Apo pangisa na nakarakan. Bangka di sa sabuta waya gagaw ka sa watakanan na magatos. Nasa ka na sang dibo gagawak nun. Kasak ni gulida mo sa masakit. Lalakaw ka nun. Lalakaw ka nun. Sulay. Kagiran tiyak na wata ka na Wata tayo ni. Ayabu dia ka nun garanti na luar sa kabayang wala. Doon niya lakaw si Sulay. Tama sa pagkipos na meses. Ira ka na watakan. Away, karodan. Lalakaw ka nun. Hagi ako na kaya may pus si Sulay. Kikisan kami pus na miyatay suwata yan na bubura. Ay tama nakasakit na kaya na may ano. Nakagiyag-iyang kunta ka na may Sulay na bayat tiga ka na marapatik. Dapat na magdami Sulay surata ginawa na munaw din niya kagdam. Tingnan na umakaw si Mister. Igaganap yan na bibiyag suwata yan. Ay tama nakasakit na kagdaman yan na may kamakauman abang kay suwata yan. Naku natigin ka mangilay ako sa kita din yan magdam so kasakit yan. Naya ko na pa ganino kita nila tigin na upakalitar na kasuwata ka. Namya mimilili ka niya nung pamasok ka binitiran namya mimili kung litar no atakiran aso dumada ito. Na ini paliliw niya tigin na pati sa mga litar no mga watakan. Mga litar no watakan dan yan nakausubay. Nakatiiso dumada na iton. Napiyang isunod yan nun. Napiyang nagupan yan suwata. Napakasasando niya ang kuhigaan. Natatangguban yan. Pakaibarat niya sa lagi dututurugan. Tiginaw na pata makatimig si Mister sa lagi din kawatan. Na din yan maklaro yung suwata yan na bamiyatay. Kaya ko na mapasalin. Na di pa di mamimikiran. Ito na panatigin. Ito mula ulan ako. Tigin naman hindi ka na ako magpipiya. Sudah akan din may paninili sa kabuka mi makatim pigi Sulay nalangalangan na kanuniman to para makaw masi Sulay maputa yaungos nakataaman yan Sulay lutuan na miya kapia pitaam na makalala